Asa na kaya si Uncle Cap karon? Wala naman kuy baon oy. Ang mama po dili na muuli. Pag makakwarta kay muadto sa mall mo tan-aw og sini. Unta mo agi si Cap oy, mangayo kog baon. Akong mama sige lang muadtog tagom. Sige lang musuro-suro. Kwarta sa tindahan kay hapit na mapurdol. Pangitaon tarang na ako sa Uncle oy. Grabe naman ka krisis karon oy. Kung saon kay nato pag kadato ani. What? Isud pugayo kung saligan natong sa barangay. Gamay ra pug kay ira. Aba matindi! Payita. Naa na po ning bata na kusog kay manigbas sa kuwa oh. Nakita na ako ka. Ha? Uy, Uncle Cap, salamat nakita na ako ka. Uy, sari problema nimo gang? Uy, Cap, akong mama manggod wala pa ni uli. Luuya po ning bata oy. Uy, basig nagadto sa mall ka nakasuldo. Malituha po itong mama din mo gang oy. Dali. Tagaan kag kwarta. Tagaan na lang ako ni kwarta rin para muli na ni. Samo kayo. Naguna-una pa kung saon ng paglampo sa akong barangay. Uy, taga, nagini mo ko kwarta ka. I think it's a joke. Naguna-huna pa ko kung saon ako pagpangwarta sa akong barangay. Dali kay tagaan kag kwarta para uli na ka. Oh. Tagaan kag 100 ha. Uli na dito kay gabi na. Oh. Inay mong mama nga di siglag-lag atog mall ha. Ina, antibanon ka. Okay, sige, Col. Salamat. Makapurdoy man puning barangay kapitan to eh. Pero sige lang, makatabang man punta. Salamat. Amin tinagin na ako maisan si Uncle ba? Kwarto na po di.